Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan nining adlaw mao nga atong morning devotional nga naguluhan. Usa ka tabang alang sa nawad-an ug paglaom. Ug ang atong teksto makita sa Santiago 5 bersikulo 19 ug 20 nga nagaingon. Mga igsoon ko, kun aduna kaninyo'y mahisalaag gikan sa kamatuoran ug may usa nga makapabalik kaniya, pahibalua siya nga bisan kinsang tawhana nga makapabalik sa makasasala gikan sa pagkahisalaag niini sa iyang dalan, magaluwas sa kalag niini gikan sa kamatayon ug magatabon siya daghang mga sala. Daghan ang masayop ug mubati sa ilang kaulaw ug kabuang. Sila magtan-aw sa ilang mga sayop ug mga kasaypanan hangtod nga sila halos mawad-an og paglaom. Kini nga mga kalag dili nato pasagdan. Kung ang usa kinahanglan nga mulangoy batok sa sapa, didto ana ang tanang kusog sa sulog nga nagaanod kaniya. Himoa nga ang usa ka matinabangon nga kamot, ituy-od ngadto kaniya sama sa kamot sa magulang nga igsuong lalaki ngadto sa pagka-tikaunlod nga Pedro. Sultihi siya og malaumon nga mga pulong. Ang imo igsuon nga masakiton sa espiritu, na kinahanglan kanimo ingon nga ikaw sa imong kaugalingon nanginahanglan sa gugma sa usa ka igsuon. Nanginahanglan siya sa kasinatian sa usa nga naluya sama kaniya, usa nga makapasimpatiya kaniya ug makatabang kaniya. Ang kahibalo sa atong kaugalingong kahuyang kinahanglang mutabang kanato sa pagtabang sa uban sa ilang panginahanglan. Dili gayud nato pasagdan ang usa ka nagaangtos nga kalag nga wala tinguhai sa paghatag ngadto kaniya sa kahupayan diin kita sa atong kaugalingon gihupay sa Dios. Kini mao ang pakig-uban kang Kristo, personal nga pagkontak sa usa ka buhi nga manluluwas, nga makapahimo sa hunahuna ug kasing-kasing ug kalag sa pagdaog batok sa ubos nga kinaiyahan. Sultihi ang naglatagaw sa usa ka makagagahom nga kamot nga mugunit kaniya, sa usa ka walay kinutuban nga pagkatawhanon diha kang Kristo nga naluoy kaniya. Dili igo alang kaniya ang pagtuo sa balaod ug puwersa, mga butang nga walay kaluoy ug wala makadungog sa pag-awhag ug tabang. Kinahanglan niyang kuptan ang usa ka kamot nga mainiton sa pagsalig sa usa ka kasing-kasing nga puno sa kalumo. Ipadayon ang iyang hunahuna nga magpabilin sa paghunahuna sa usa ka balaan nga presensya nga anaa kanunay sa iyang kiliran. Kanunay nga nagatan-aw kaniya uban ang maluluyong gugma. Pahunahuna siya sa kasing-kasing sa amahan nga kanunay gayud nasubo tungod sa sala. Sa kamot sa usa ka amahan nga nagtuy-od sa gihapon. Sa tingog sa amahan nga nagaingon, pahawira siya sa akong kusog ug pakigdait uban kanako. Isaiah 27 bersikulo 5. Samtang moapil ka ni ini nga buhat, aduna kay mga kauban nga dili makita sa mga mata sa tawo. Ang mga manulunda sa langit anaa sa tupad sa samarihanon nga nagatiman sa samaran nga estranghero. Ang mga manulunda gikan sa langitnong mga hawanan nagatindog sa kiliran sa tanang nagabuhat sa pag-alagad sa Dios diha sa pagministeryo sa ilang mga isigkatawo. Ug ikaw adunay kooperasyon ni Kristo mismo. Siya ang tiptig pasig uli, ug samtang nagabuhat ka ubos sa iyang pagdumala, makakita ka og dagkong mga resulta. Magampo ta mga kapaglaom. Amahan mo, dalayigon ka sa walay katapusan. Dako na mo pagpasalamat amahan, nini nga kabuntagon nga imong gihatag nga kanamo. Sa mga pulong nga among nabatunan, salamat kaayo nga diin kini naga-remind kanunay kanamo amahan sa pagtabang sa mga kaigsuunan, sa mga katawhan nga anaa sa kasub-anan, sa kasakitan, sa mga tao nga nawad-an og paglaom nga na kanimo. Tabangi kami amahan, kunsari kami sa balang espiritu nga diin kami amahan mahimo nga maka-encourage nga na kanila amahan, nga makapa-share sa gugma og paglaom nga mong nabatunan gikan nga na kanimo. Nga adunay Kristo amahan nga unta ilang mahibaluan, nga nagatabang, nga nakig-uban sa makanunayon lamang amahan kung sila mosangpit nga na kanimo.
among lauman amahan, gihandom nga walay mawala nga ni kanamo amahan. Kung dili kaming tanan makaadto din sa gingharian sa langit nga imong gitagana alang sa imong mga katawhan. Kining tanan ang mga gipangayo nga na kanimo gilauman madawat ang tanan. Kauban sa kapasaylohan sa mga sala. Sa ngalan ni Jesus. Amen.